native na manok. With gabi. Adubungin mo natin bago gagataan. Yan. Gata. Chili. Yan. Lambot na. Laman loob. Patay, balunan. Yung lambot ng gabi. Lalagyan tayo ng gata. Sama na yung paminta. Gata na. Taba. Yun o. Tuyuin natin. Yun na mga manoy. Bakit na maluto. Native na manok na manoy. Tinatay. Wala na pambili patuka. Kainin na lang. Lapit na maluto. Tuyo-tuyo lang. Ating sili. Ito ang pabango. Sarap. Yan o, nagpapawisan na o. Sabihin. Ayan siya. Okay na, kaya na na. Uy, umusok. Mamantika oh. Ginataang native na manok. Yan na. Ginataan ni Manoy. Kaaso-aso pa.